Hala mga palangga, ali kayo giko mga unta karon og dragon fruit. Wow, pula kayo ang dragon fruit mga palangga. Nakabala ba mo nga ang dragon fruit is loaded of vitamin C and high in fiber mga palangga ug rich in magnesium and calcium, kaya need gid na to unta kung naalang unta ning dragon fruit sa ato ang mga nataran, pwede ra gid ta nga kada adlaw magkaon unya. Then ang isa pa jud nga antioxidant ang dragon fruit mga palangga, so wala makabalo. Then ang dragon fruit is a powerhouse sa ato ang body, kaya need jud kay nato nga magkaunta kanunay unta mga palangga. Pero kay panagsara man lagi kung makakita ta, kung maglakaw-lakaw ta makakita ta dragon fruit, palit jud mo mga palangga kay kabalo na mo sa mga benefits nga makuha nato sa atong dragon fruit. Then napay isa ka tips, ang iya daw nga kini pwede na to i-lipstick. Da. Makaon na siya ma-lipstick pa. Di ba? Ano matingala ko ani kay nagkaon ko. Tapos ako yawan ko kay ang akong ihi, ang akong tae nagpula. No? Amazing kayo, amazing fruit. Kaya kauna palit na mo og dragon fruit. Katulong mo pala nga, bye-bye. Anta na kakuha mo sa lessons about sa dragon fruit na to. Bye na og dragon fruit. Hindi, nga ba? Yummy. Tamahan to.